balay tabi ay. Kapay iro dia si pangupon. Oh, naa naman kader sa inyong balay. Gihatod naman ti kader sa inyong balay. Ini. Ang atag kiss tabi. Ha? Sino mo? Ano ba? Saan na siya? Uy, na mag-kiss. Doang nga to kung uyab. Uy. Bruh. Nyangyo tag-kiss dapat kiss ton. Pero tirabang layo apa hatod-hatod na ilang balay. Napay iro nila nga usog kay manggukod mura bag dili ka giron. Buangan bayan na di man ta pa halukon paita ning trabaho ah. Yon sa Magyaw-yaw man ka rin. Isa may kuha mo. Kamatay na aman day tao dire. Ganihara kada no? Ganihara jud dong. Nagatang-atang ko atong mamaligya isda kay mo mapalit ko. Kining cool nakadungog ka to kung yaw-yaw ka ron? Aw. Dungog kaayo dong oy. Ha? Di man ka pa halukon sa mong uyab dong. Ang diskarte ana, kamanga. Ama ba cool? Matay bitiran sa kay kag mga diskarte cool wa. Aw. Sa una dong, muna yung diskarte sa batanon pa ko. Ama ba cool? Kining salamat kay sa imong tambag ha. Kun ana ra day diskarte day kamangon ra man di ay. Nya. Matus ako. Ya, asa naman ka? Aw, kuan kining ako nang kamangon akong uyab. Cool, salamat. Sus, minus din kay bataa. Layo ra jud kay sa kuha sa mga diskarte nako sa batanon pa ko. Ilan. A few moments later. Ay, nakapalit ra jud kog isda. Ang maayo aning isda sugba, tuwakilaw. Makahigop na jud ko nyag sabaw. Uy, kinsa man ang tao dia? Mo man ang batanon gani ha? Nga ako ang gitambagan. Karon kinaan ako diri sa ilang balay. Sakto gitong giingon sa tao ganiha nga kamangon. Pas ka na ako ron. Kamangan ito ron. Matay, nisulod man sa balay. Binuang na ni, akong atuod be. Hoy! Lalagay na rin! Ha? Isa ba? Ayaw po! Ayaw po! Sapa ba? Ayaw! Isa ba ba? Ayaw po! Ayaw po! Ayaw po! Lang naman ka dali. Mo ni akong gaingon sa imo na nga akong uyab. Ay, kabuang ako maning anak. Imong gikamang. Imong gisipyat ko pagka tublo ada asa ko kung sa ni. Run. Ako. Ayaw po! Ayaw po! Ayaw po! Ayaw po!